Hi, ako na si Juan Dinan Juliano, usa sa mga vlogger din sa Santiago. Oh my God! Kanon, usa sa mga vlogger din sa Santiago, guys. Nanginawat mi guys nga nalipay mo si among video. Mananakyo. Okay. Nalipay mo sa among video, guys. So karon magtutula sa handanon og volleyball, guys. Okay. Oy, no ball. Bilagot. So guys, pila ka video wala ko. Kay trabaho ko guys. Hinawat mi guys nga nalingaw dyan mo sa mong video. Nalingaw po siya karong. Palihog ko mag-subscribe o like o share. Share ba guys? Share o like radyo subscribe mo na. Okay. Para mudagan maamong kan ba? Para musikat po be. Salamat. Ayan nyo kalimti ha. This is so